Unsa nga leksyon sa brochure ang nakatandog sa imong kasing-kasing? Leksyon 6, Brad, ang bayan sa kaiso. Oo, doon po na siya, no? Ikaduhang pangutana, sa unsang paagi nakapausab ni sa imong paagi sa pagpakigstorya diha sa ministeryo? Nakapausab yun, Brad, kaya kung sa pagpakitag kaiso, kanunay na akong makahimo og informal nga pagsangyaw. Kasi nagpipila gani nga maayo po ang resulta kay sama ato nagsangyaw ko sa babae nga tindira sa ukay-ukay. Maayo kay iyang sanong nagka-Bible study with me, kunya. Maganto-ganto, wala magdugay, niya pinabot niyang mana. Huwag nabautisman kit sila, Brad. Nahimong regular pa yan silang duha, o ang bana, nahimong na po siya. O bago lang po, Brad, naka-experience po sa akong informal na pagsangyaw, nalingaw ko dito sa tindahan na akong ipalitan. Salamat. Nindot ni kayo experience no sa informal na pagi sa pagsangyaw, doon ay natabangan. Pwede ipaasoy sa bubo, Sister Constante, itong imong experience sa nagsangyaw ka sa tindahan? Oh, Brad. Sa diyang nagbayad na ko sa akong ipalit, nakita na ako nga walay laing customer na mabayad sa mga ako. So, nakaunahon ako nga sangyawan ko dito na. Ningon ko sa iya nga, Sir, nanay Bible imong cellphone? Ningon siya, wala. O, Sir, nindot ba yung Bible ang cellphone kay madala-tala bisan asa? Unya, mabasa pa gini mo anytime na gusto nimo. Labi na, Sir, kung kini mong i-access kay gawas ka na ni Biblia, napaginilaylay ng mga topic na matulungan kaayo nga makagiya nato sa atong matatadlaw ang pagkinabuhi. Nato rin siya about sa family, sa unsang paagi nga magkayosa o magmalipay ng pamilya, sa unsang paagi mahimong mayong giniganan, o dapat rin siya about sa mga teenager, sa unsang paagi na masabubang nila ng problema sa pagkabataan nila. Gingon man, Sir, mga videos para sa kabataan na matulungan kaayo, na kung ilang matanaw, mabansay sila na maugmat ang mayong pamataasan sa panggagawin pa sila. Dagan pa mga videos diri, Sir, para sa tanan na kung mutanaw taani, makatabang nato nga mas masuod ngadto sa Dios. Kunya, Brad, ingon siya nga, "Oh ba? Oh, download di anak, butangi anak." Sa akong gidawat, ngadto ko ako na yung ngadto rin ko sa Play Store. Kunya, wala man ko nakakita sa Play Store. Didagan ko dito ko nimog sa Google Chrome. Pagkatapos ako sa Google Chrome, kaya wala ko magkalimaon. Hindi ko, Sir, balik na ako sa sunod. Akong galon akong anak, ay mapatabang ko sa iyaha. So, nangatugin sa akong anak. Mga ako, Sir, nana akong anak. Mga siya, oh, yan akong gidohol. So, ako anak, yun ako siya gagaw. Install. Wala mo dyan nilampos, kaya hinagkaikinay kayong internet. So, ningon na lang ko sa iyaha. Tagalan ko siya brochure nga maboy ang paggamot. Ingon ko sa iyaha. Sir, kini na lang pala basa-basa ka. Unya, balik na sunod kay ato ning isipan. Pagbalik na mo, Brad, nagka-Bible study kaya nasugdan ito, Brad, ang Bible study, unya. Samtang nag-iskot mi, na nagsupak-supak, ngayang kauban. Pero nindot kay, wala siya nagpa-apekto. Palayo na siya naminaw sa ako. Sa diyan ako nang limutol ang ko nag-iskot, ningon ko sa iya, Sir, ato sa ko sa imong baligyan na accessories. Pagbalik na ako kay magbayad, nakita na ko siya, Brad, padayon siya basta sa brochure. Lipay kayo ko, unta pagkabuon siya ni Jehovah. Salamat, Sister Evangeline, sa mga mag-share sa mga experience